Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Natalina iti pagtaengan, no ti agasawa ket nanakman. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Wow. Pulutan pa man. Pare, iyawat mo man. Kasla, agap apura ka, pare. Galas 6 nga minin iti rabi pare. Manano kumangay? Ada curfew ejay balay me. Ha? Alas 6, nasken anak kaawi dakon. Aya. Pare. Ha? Ni misis ko, pare. Awan mo't makita. Isuday jay mang paspaswit kanyak, pare. Ha? Arapay, pare. Maudi na siyat ko. Ay, talagang agawit kan? Jack Urayan ti maikatlo apaswit na, pare. Tano Jack pala ang tumakdar. Pang-uran na kaon. Anya? Ay. Mapanakon, pare. Ay, guri ka. Sino nga iti kadwak? Mangayab ka ditan, Nagtakrutan ni pare Omar. Apay anak ko namday ta pare. Pinaswitan lang ni bagit apaw. Nagawi din na nagaos. Kaduam ka di itay. Wen, pare. Pinaswitan lang ni bagit apaw. Apurado nagaway. Kabutang na ni Mrs. na. Un nga raw. Di na latultuladan. Ha? Katsi ka ngay pare. Di mo kabutang ni Mrs. mo? Sa mga nga ugali ni Mrs. ko, timang surut-surut ko niya. No, daki dirwar. Aya. Uy, urayan na nga gawid di Jibalaya. Saan nakasermonan? Saan? Saan na nga mo sermon? Nagswerte ka matan pare. Tanaadaan ka itikas ta amisays. Ay, ka wala. Sige, gini. Shut on! Mami, awan pa ni Daddy? Amok. Rabiin na. Amok. Surutan tanan ni Daddy iti pag-iinuman da. Ay, saan ko nga ugali dayta? Inta maturugan. Anya ko matigapuna ang mapantasurut-surutan ni Dadim iti pakiin-inuman na. Daddy, itakalaang nga agawin. Wan. Kahit mapankag-eskwelahan. Wana, Daddy. Aldawon, alas 7. Agong ungot ka dito inam. Wana, Ha? kasla di mo am-am mo ni Mami. Sige, mapangkaidjayang taur-urayan na kan, Daddy. Ay, anda kwarta mo, anak ko. Inikan na ko ni Mami. Tamo nang awan mo't lang, timaitid mo kanyak. Sige, ina kon Daddy. Amangan numaladawak pa iti klaseng. Kada ka, bakit? Nagpigat kan? Ikat siyempre nag-ijirwar. Dito'y unag. Nagpigat ka. Wan. Ala, inka manganan. Taamok anabisinan ka, anagpat-patnag, anakiin-inom. Sirmunan na manan. Inka gumatang iti floor wax madamdama, tag floor wax ka. Anya? Kalpasan na, aglampaso ka. Ay, unay mo idaytan. Pasilingam, dayto'y datar, tibalay tayo. Ang ko. Pati dito'y salas. Amin-amin, lampaswam. Ay, bakit unay mo idaytan nga? Pati ijay kusina. Ay, unay ay. Parigatin nakmut kan, ungtan nakmutan, bakit? Kalpasan ti pa naglampasom, aglaba ka. Anya? Sige, rugyamon, tapno makaadu ka. Tasyak, i-concentrate ko ti ag-work from home. Ado ti aramidak at trabaho, Pedro. Daddy, aglablaba ka? Ano na ito'y lalabak? Ay, kaasi ka man. Nagtigad ka, sakbesim rin ka dito'y palay. Daddy. Ay na. Nagsilang to'y datar tayo. Linampaswak itay.
talaga at dinusa na ka ni Mami Daddy. Si kamot namin. Naging inom ti ng aramid mo. Pedro! Ay, banak ti inam. Umay ka! Darasan! Umayon! Naibatak di sa nga baso adanon ko. Nabasamot tanda ito'y tatar. Juan, mangrugi di ko si inaging ka dito'y salas. Anya? Floor wax sa manan Samun to lang paswan. Una yan. Jak samot malpas iti trabaho ko. Ay, darasam kit di. Aglablaba ako. Awan bibiyang ko. Aramidam, timbagakan ka. Uwan bakit? Amom ti parparit ko. Aramidam pailaang. Ha! Engkanto manan makinom! Mami, mabisin ako. Pedro! Sana kayo nakaluto bakit? Darasam, tamabisin kamin kaninoy me. Sige, tamahan tayo yun madamdama anak ko. Kaasimot ni Daddy, Mami. Ay, gungunana. Inom nga inom iti ara. Intunog sakit ti tiyan na. Maospital tumanan. Siyak tumanan ti aggastos. Sa bagay, Adon ti sakit ni Dadim, gapo iti kaiinom na iti arak anak ko. Imbag kumamot nga rod no da trabaho na anatalgad. Siyak mo't lang tagbirbirok. Ikanak pa iti perwisyo. Makantayaw. Ala, umay kan anak ko. Hintay manganan. Pare Pedro, makipalpalengki ka matgayam. Uwan pare. At dapay basket nga wit mau. Imbaunak ni bakit ka makipalingkay. O anya, umay ka inton rabi ay. Sa dino? Agiinom tayo manan Ay, da kayo langay. Ne, apay. Madama pa'y la dos-dosahan nak ni bakit ka. Gapo iti panagiinom tayo idi. Ha? Aya. Sumarod ngagpalpalingkiyak ita. Kaya't mo asawan. Paset ti dosam day ta paray. Kastala tibiyag paray. Nasukir mo da tao no maminsan. Kunak man no kunam asaan anaungat ni bakat mo. Sa balin ni bakit ka. Saan anangiwat ni bakit ka. No, di makal dagiti mata na. Ay, agtongpal ka na. Nakarkarumat nga rod ani bakat mo no kasta. Nanang. Maan-anderak samot tayo. Pagkunaam. Siyak mo tin aglampasaw, aglaba, aglutaw, kung makipalingkay. Ay, kabasol mo Ay nasaya at kumakatibiyag mo no saan mo nga aramidan dagiti iparit ni bakit mo nga aramidan. Nanang! Adto yan di grinoserik para kada kayo kan ni tatang. Ay nabalasang ko. Kababain. Ay agyaman tanay. Awan talaga ti asukar kan kapimi ka. O, Pedro, ingkamot itimplaan ti kape ni nanangan Ha? Uwan gaman niya. Masapol pa lang ay bagakmat. Ada tinapay kan palaman dita. Iyag mo ditoy. Ay, uwan ba kahit? Kat, kumusta kayo ngayon ka ni tatang, nanang? Ay, kat nasaya at lata, abalasan ko. Iso na laeng, tani tatang yaw. Pasaray marigatan amag na. Apay ngay. Anya ti kasapulan na, wheelchair? Oray sa rukod laeng. Bayan nyo nanang, igatangak to ni tatang iti sarukod na folded. Ay, nagmayat man balasang ko. Antuin ti kape, nanang. Apay ngay akastoy. Ha? Apay nanang? Nangisit mo ton. Ramanak man. Kurang ti asukar na. Ha? Unay kamutan, Pedro. Kababain ka ni nanang. Ikamot ti creamer na Kanayo nampay ti asukar na. Ay, unan niya. Darasam tane, lumami isunday takapi ni nanang. Apay, agawid kayo, nanang? Una, tanay, awan kadwa ni tatang mo, iji balay. Siyak ti anak yaw. Ngimnimot bakit ko ti kayat yaw. Kasanaw, katnay, adama ng grocery man. Tunggal umayak dito yung balay, yung asikaswan na kiti hustaw. Si Kangay. Ni nanang mait. Amom, Pedro, nasingpat ni Perla nga asawam. Iso nga uri agi pulpulong kakanyak.
Amok lata asika ti adda bidot na. Sige, agawid akon. Pare Pedro! Pare! Oh, apay pare? Umay kaayaban. Apay mo? Birthday namin. Nagiinom tayo. Ado ti arak, paray. Anya? Agparty kami, ititakong. Umay kan mangrugi kami nga giinom. Kwa, sana mabalin pare. Taapay. Da kayo langan. Lakay, ado tila baam. Pasensya kan pare. Apay aya. Jack kaya aglabakan aglinis. Mami, apay asika mo ti aglinlinis dito balay? Katrabahok mo't da ito'y anak ko. Ni daddy nga eh. Mapan ka no agbiro kiti trabaho na. Ay, nasaya at mat ano adan trabaho na. Una. O, nagpigad ka mo't laang. Ay, ala, nalipatak matan. Ay na, nabanbanog ako noy me. Kayat mo ka di asikati paglinisak. Da kayo mat, mami. Adda isamsambot ko ang module ko. Iso nga rod nga agpigad ka, tadyak kayat tinarugit apagtaengan. Wunan, mami. Ado pa'y ti aramidag. Agluto aktupay. Isagsagana kung dahi ti usaram ang mapanagtrabaho inton bigat lakay. Dahi ti tuwalyam. Sigurado nga min nga aglingat ka nga agkonstruksyon. Unay kita nagasikaso ka kanya akon, bakit? Wala. Isaganaan kan tupay ti balon mo, tapno saan ka mabisinan. Ngamnay. Ammomon, jayjak kaya. Uwang ka day, amok. Awan ti arak. Jay sweldom, buo nga iyawat mo kanya. Uwan, bakit? Maturog kan? Uwan Ing kamot agdigos Ha? Nagbras kamot lang? Masapul pa'y aya? Ay na. Lakay. Jak kayat ti makikaidda iti naangdod. Ha? Iso nga ing kaagdigos. O pare, limok magka. Linikli ka kami ng tibisyo, pare. Sana ko nga gininom iti arak. Kan sana kang agsigsigarilyaw. Imbag man pare. Awan mo't pagbisyok, talaan mo't amin ni bakit ti sweldok. Kat, itad mo matamin? Impakita na ngamin di bank book may. Urnungin na ti sweldo, pare. Aya. Igatan ko iti arak. Ay, awan maurnong mi akas jay, Wan matkit di pare, saan ka nga rod nga umay? Agiinom kami manan. Ay, da kayo laangan, pare. Tulong aklangan di bakit kong aglinis iji balay. Ay, unay kamatan pare. Linis kayo alinis. Iso nga mintikat ni bakit ko. Tinalinis ti pagtaangan may. Punada nga rodin, pare. Natali na iti pagtaangan, no ti agasawa, ket nanakman. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Natalina ay ti pagtaengan, no ti agasawa ket nanakman. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti mat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.